Sa mong gi sundo nya na enroll na si Jag si Kansim nagyang mga grado guys. Wala pang uban. Si wala pang uban ni gi kuan naman Wala ka. pa duha pa nagawas nga kuan. Wow, dagan ko sa grado. Wala pa duha pa na nya duha sa major nakapasar ra 91 og 100. nadi 91 og 100. La, sana all. Matag sila 100 basta. Congrats na kahilak jud ka sa kuan. Ito mo kan mabuyagan unya ta na di na tawa wala. Basin karon na pud ni. Ayaw pud downward. Tag natong tanan guys kanang sa Jukog kuha din ning lagundi. Salamat ka Jumambi kay na dakong tabang din namo ning nini tubig na ni sa muhang dispenser. Kuan ka nang mag inom ko na ni kada buntag kay rong mawa din ihang ubo. Pipino. Hinog na. Pero hindi siya pwede ning hinog. Sulami ini siya guys kanang mura po na siya og pipino. Dako kaso. Ipakaon ni hani. Mawa ni atong ubo na ni. Kaya guys, so daghang kadto kog na harvest. Mani siya ay wild pepino. Naradari sa hang garden. Daghang kuan guys, pepino nga wild pepino ha. Tangan ni siya og kuan, sibuyas. Siya timplahan natin ni siya og suka ug asin. Siya suka ra pud guys oh. Sulami ni karon sa guys. Kita natin sa sili gamay. Diyan guys kay nakita lagi ko na itong wild pepino nga sa akong garden. Yeah. So mga antay, batangan niya og asin, sili gamay, sibuyas, humot, suka. Kasi maadyo ang ubo na ni guys. Pwede rin naman naman yan guys nga wild pepino. Paka-paka oh. Tangan mo sibuyas kami. Mot. Syaro di matangtang na itong ubo. Ang pakadyo yun. Umalis na kay pigaan ni mo sili gamay ba? Sili, tuyo, suka o asin. Iha. Try nyo. May kadyo sila guys. Mahaw ta. Ganyan guys, gamukbang kukuan kay para mawag rahat sa kinlan ba kay lagi ko yubo. Kaya naman tayo na sobrang magamay nga pipino na pwede natin siyang
sausawan ko na to sa buwad. Dili na nak. Sumaho ta guys. Salamat sa mga grasya Lord ng buntaga ug salamat sa imong pagpukaw namo karong adlaw. Mamaho ta. Hindi ka ng pipino wild. Nagmukbang-mukbang mo ko guys, pipino guys. Okay. Lami ko na siya ikuha na to sa suka ba. Pipino nga. Taka ni magsibuyas. Sa Manila gali guys, maghiwa-hiwa tag pipino. At ang suka niya itong sausawan bitaw og buwad. Ay nyak, di utang nyak. Nak. Utang bisaya ba? Utang naman may gabi eh. So why ninyo guys, wild pipino na may kada sila. Siguro mga Lunes na kupuhon guys maninda. Minsan naman sa mga nikulan na mga ang may kalat na naman nikulan, nalaman dyan mga ipambutang na ito. Pawais ako guys kay kanyang likod lagi sakit. Napan ipahilot na gabi. Nagpahilot na mo kus buhol na kay na subahan lang ni paglarga pagbalik dani. Nami aldo sa ipalis dai. Sa buwad. Wild pipino. Gumo. Sibuyas. Ikaw ka anak? Kaon ta guys kay kami ra bakadto sudan nato. Buwad ra mahal ra bakadto buwad guys. Panitag sinta ang kilo. Ay 80. 80 ang 1/4. Inita sa gutan nak be. Masig na may mga wild pipino das injuhang kanataran pwede yun no payo sa kuan buwan. Lami buwara guys kay hindi ka doon sa parat. Katagluto kay gabi ko kaado nakakagluto guys kay ang tutunlan pero salamat sa Ginoo na kaado gahong tutunlan baka nang ubo na kaado mo atake kay nako giinom ba nga papalit ni Mama Julie kanang Plumosil. Timpla kong ganin mo. Shout out ko dihan ni Ma'am Bitani Escobia. Salamat kayo. Hindi na po pasalamatan Ma'am Bitani. Ay. Hindi ka na makalimtan kay kanunay ka nang nasa tubangan kay kali ang cellphone nga gigamit. Remembrance din na namo. Salamat kaadto na amping diya sa Germany. Nadagan salamat kay kaadto sa mga nimpalo sa Facebook page ko. Ay, kung Facebook. Kay karon guys, dasugod na bugtuog ka ng reels guys kay mas dako andi ay ang kita sa reels. Kay si Jijin bago pang nag-reels na anas jay $75 nga ning sa jahang reels, Facebook reels. Dako dai siya og kita kay mga short video ra bitaw guys kanang mga clip ra na ba. 3 seconds ra. Lami jud siya guys naning dugang pa jud luto. Di man ko tigkaon og buntag. Pero karon ni kaon ko kay gabi lagi wa ko kaadto makakaon kay
Gahang tatunlan lagi ka taki. Salamat kadyo Mambi, salamat kadyo sa imong kuan paglab ni Crystal. So enroll na si Crystal guys. Ako lagi guys maningkamot pa ko paninda. Ako kahimo og eskindi. Yawa pa bugo ka pang malitog mga panglutuon na bay nagka lunis na ko magluto. Ano yan? Humot nungod siya basta na sibuyat. One init dari. Malinit ga. Kaya ito, one yung maka hilanat. Hindi nga sa pikas guys kayo wala may nag panday mo wala man si Rubin. Na mas Rubin na doon trabaho sa Lati Daday. Alam mo, ilan yung buhat kayo magaganas kaon. So tatay po kung ang sandan to kaya sa Hawaii, salamat ka doon sis Ansan. Hindi sila ikado po sis, wala po ka message. Lami pa tayo ikaon guys, kaso lang bawal po na sobraan ta sa kanon. Masugod na po di karong sunod simana og kuan kay Sumba. Hanap ay Sumba dari sa mahang barangay. Puntis gihapon. So salamat. Gamay ra kung kanon ri daghanan kay diabetes pud ta. Kaya magkuhan ko guys, magibot-ibot ko sa mga sagbot dito sa likod. Kaya napuno na dyan. Magkuhan ko guys, ha naman itong natanom itong daan nga tanom gahapon. Ay des niya agi guys, ha nang natanom. Katong peanut tree nga gihatag ni nanay. Ha nang gitanom mas atbang. Di makunukado na mudak na ng peanut tree. Hindi ka mukha na? Nakita ni mo ka home folder? May kulang? Mag-print rata. Kaya gipagita nga folder sa kuan kanang sugbusog kay wala gina tagaan ko nila tulo ka bukbaboy guys. Sa kinahanglan i-imbalwit pa ko nila dari og matagaan ba ko kay kinahanglan na naibutanganan og baboy ba. Lagi pangita pag folder og katuha mga nasikan lagi ko. So salamat guys kanang tubig guys. Tubig kay kung ano patag suka, ma-hyper na patahan ni init na dyan mo tagtaon, buuan na po ni mayami dani bita nung makilana ha? Bita nung makilana na kung hihumol diyan ang kuan limon, kaya hidamon itong limon ni nanay. Lagi mo si Papa Eddie dito guys nga butangan ng amplifier ko na mixer, amplifier
O kuan. Maghimo ko na siya og kanang speaker naman yung speaker duha. Daan mo na. Mura ko kanang ituod ko sa kainit. Hindi naman gisundo. Nalipay siya ba kay nalipay siya nga nag-o kay yung ubang mga classmate wa naka sanak di mara kuno ang nakasulod. Hindi marami nakapasar sa mong section. Ang uban kay religion o critic, ilang balikon ang subject. Nawing ko nga thank you Lord. Nihilak jugo ato kay na. Basta ba yung ma-retake ka kay balinon ba ako laing kurso or baling skulahan. Bisala jud og maayo ba. Grabe siya simple no. Nakuyawan ko sunod ba nga. Lalo, mas naghan pa ba yung mas lisod ani, kaya pa ba kaya ba kaya ni Kaya yun, nakaya gali mo first year ka. Anafi? Kung nakaya gali ni mo na kuan pa, first sim. Kaya nandun na ni mo hangtod, kaya nakasulod naman kaniha. Salamat juga si mohang mami. Kusog sa Ginoo na. Ya na-enroll na si Jag si Kansim. Nagyang mga grado guys. Oh. Wala pang uban. Kasi wala pang uban gi kuan naman Wala pa ka. duha pa yung nagawas nga kuan. Ah. Wow, nagkaroon ako sa grado. Wala pa duha pa na nya duha sa major nakapasar ra mo. 91 og 100. nadi 91 og 100. Oo. Lah, sana Matag all. mo sila 100 basta. Congrats nak. Kahilak jud ka sa kuan. Ito tayo mo kan mabuyagan unya ta na di natawa wala. Basin karon na pud ni. Ayaw pud tang Lord.